po sa imong concern kay dili ta uyab. Ayaw pud pag anak kang Kuya Kardong, Kimi. Bisag unsa pa kasakit imong gipangistorya sa kuha, Kimi, dili jud ko mo surrender kay tinuod nga akong gugma sa imuha mao nga paningkamutan gyud nako, Kimi, nga makuha nako imong pagkababae. Oh, tanawa ra. Akong pagkababae ra di imong giabas ako ah. Huh, kapuya nagbagtas oy. Lamin na kayo yun daw og eskwela ba. Panguyab na lang, Kimi. Ah. Kapoy man di ay. Dili ko manguyab oy, kapoy. Kapuya oy, asa naman yung taon to si Kimi oy, nganong wala man siya dito sa ilahang balay? Abi siguro niya mo surrender na ko niya sige panguyab ba. Bisag asa pa siya magtago, pangitaon jud nako siya, paningkamutan nako nga makuha nako ang iyang pagkababae para na nakoy mapagawsan sa kuang gibati. Ah, basta pangitaon jud nako to bisag unsa ka gamay sa bangal, ako jud sudlon. Kabulong bukid at tungulian. Pero mo man pud ka nagbalon pod. Wala man ko balon no. Gigutom naman ko. Gutom na ka? Uy, ala. Legit, na bayabas. Bayabas na pod. Uy, daghan na, Uy, uy. puno ng bayabas. Taga eskwela mo labay, bayabas Japon. Ay, saba. Buli na imo. Manguha ta ba kay ugma ibaligya na to? Ay, giatay man eh. Oh, daghan Baligya kaayo. para na ibaon. Oh. Tara. Manguha ta. Ala, daghan kag ko. Oh, kuha. Ah, oh, guniti. Guniti. Oh, guniti. Ay, ayaw salig sa kuha panguha pug imo. Ay, sakay wala ka man pinakitaan. Ay sus, dili nagsalig ra jud ka sa kuha. Apa diri? Sige, ako anong kaunon kay gutom na. Kimi, oh. Kimi, ayun na, huruta patita sa tagiyaron. Kimi, panguha na ba panguha dagko kayo. Kimi na, tagiya. Tagiya kami. Kapuya, palagi ko na. Uyagan na to si Kardong. Para nga ate masakyan. Tanawa ron. Kapuya oy. Tara na kay mabdanda ron sa tagiya karon. Ay sus, ikuhaan pa nimo akong bayabas unya. Padalion ta jud ko nimo. Ah, ay sarap pud ka buok. Gidalo pa jud nimong isa ka buok ka bayabas. Okay. Pagdaliki na na tagiya kami. Agay natulog. Isa. Murag si Kimi man jud niyog si Angie oh. Ah, sila lagi dili na mo kaikya sa kuha. Nagtuo siguro mo di ta mo makit-an. Ikaw na pod. Alangan dito ko gikan sa inyong balay, wala man ka mao nga gipangita gid kag taman. Asa di mo gikan? Nag-eskwela malamang nga mangutan naman ka. Kinsa di ka sa akong kinabuhi. Alay na sad nimo mga istorya oy, concern lang gani ko sa imuha kay gusto na ko ipakita sa imuha og unsa ka kaimportante sa akong kinabuhi. Wala ko labot sa imong concern kay dili ta uyab. Ayaw pud pag anak kang Kuya Kardong, Kimi. Tanawan na o, biskan asa ka, sige gyapon ka niya sundan. Mao gyud nang patunay na in love gyud siya sa imuha. Ako labot ug may love siya sa kuha. Wa man pud ko na in love sa iya ha. Nung saan man nimo na si Kuya Kardong na in love gyud siya sa imuha. Nangita na lang di siya glain didto. Sige na, Kimi, sugtan na na siya, Kimi, para makasakay na ta, para makaabot na ta sa tuang balay. Init na kaayo. Anong pugsun man jud ko nimo? Ikaw na lang didto. Dili ko kay ikaw man iyang gusto. Bisag unsa pa kasakit imong gipangistorya sa kuha, Kimi, dili jud ko mo surrender kay tinuod nga akong gugma sa imuha mao nga paningkamutan gyud nako, Kimi, nga makuha nako imong pagkababae. Oh, tanawa ra. Akong pagkababae ra di imong giabas sa kuha. Ay dili ba akong pasabot, gusto na ko maangkon nako ang imuhang gugma kay kani akong gugma. Tinud-anay ni gikan sa ubos hantod sa taas, walay labot anto nga kay mao na kana mao gani akong hangyo sa imuha. Sugtan ako. Sa tunga anong niabot naman kag tunga? Ay sa Kimi, sa muka mo sakay na ta, oy. Anong musakay man ko ana? Para makauli na ta. Ay sus. Tara tara, yatod na lang ta mo. Tara. Dali na. Ay nagsig pa nga. Agay. No, sa tapilo na hinuon ka. Okay ra ka, Sa man Kimi? sandala, oy. Okay ra ka? Okay ra ko. Dali na, yatod na lang ta ka. Sakay na. Ikaw na yung sa tunga. Ikaw ra sa tunga. Dili ko. Eh, dili Ikaw ko to. lagi. Eh, dili ko masakay. Oh, ikaw na pagdali lang Dali Kimi. na, Kimi, sakay Sakay na na. lang ko. Di ko man ang gamay. Dapat ikaw una. Nya ako'y gamay nya. Ako pa di imong patungaon na ikaw may patungaon ni Kuya Kardong. Ikaw lang ang patunga. Dili lagi Dali na, ko. dali na. Ikaw Eh, di wala. Di ko masakay. Dali Sige na, Kimi, sakay na, Kimi, para mahatod na tika. Sus, eh. Dali na, dali na. Ay, kagulit eh. Kabalo ko masakay. Ang binala ng bag, bidril lang sa bag. Sus! Kabalo ko magulit og bag. Asa man ka? Diri ka sa tangke o diri ka sa atras? Ano pa piliyon man ko nimo? Sakay na, Kimi, oy. Hawa na. Sibog dito. Ah, sige, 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 buko. Dali, dali, kay para mahatod na ka. Napay motor nga perting taas ah. Oh, ano man gyud na kay di mo ko ganahan. Sibog dito. Bugod. Oh, kana. Nakasakay na mo. Malamang. Panggunit Sige, okay ha. na. Gunod, Je. Gunod sa imo, kuya. Pero nga kay ba si mga tumba mi ani ron. Ikaw, Kimi, panggunit sa kuha, Kanang Kimi. magunit man ko, di mo ko mahulog. Di Ako ba? diya. Panggunit lang diri aga ni kay dili ko gusto nga makuan ka diya ba. Panggunit lang. Sige na. Gunit lang, okay ra lagi. Gunit lang sa kuha diri, oh. Munaog ko ron. Gunit diri, oh. Eh, dili lagi ko. Ah, bahala ka. Gunit ah, para mahatod ka sa. Unsa man na oy? Sa man na imong motor? Parte mga dian ninyong bugata di ay kadali lang kay Sa kabalo ka mo drive o dili? high speed man ko ni akong motor god, dili ka subida. Subidahon man ko kaayo. Sa high speed. Eh, kaya lagi ni. Ah, sa man na oy, dili man katukoy mo man may gani kuan diri bakilid. Manimaho naglayin nga akong motor. Nanimahog lining o.